Ano, important niya, pakakabutan niya. Pakakabutan niya. Pakabot po. Oh. Ako, pero na yung mga hindi ko pagkatake yung mga lalawan. Ay, isa sa parang masukat na rin. Siya ang nakatasi, kakausan mo. Ubaan na miyapan ba niya ang nama. Pagkatake sa pamigulat na niya. Kaya sa niya may imatir. Susko ni pala. Susko. Pandai kada. Kaya sa niya may imatir. Hindi na pagkat niya kami sa kita. Kiraan na activity sabi. So, sa pag-chiko na mga ito yan na kami, nagigiran na, pamanagigan, a-appreciate na yung magpakay ko ilong kami. Puluwang kami lang din. Samantala, kinangla namin sa ilong kira na, ito rin yung mapiyaswa na yung yan, at kapag tumamagan ka, kaya mo saya na yung yan. Ito nga sa ginawa, kakagiran na. Oh, ano mo na yun? Wala yung ganda, din na wala kami yan. Kami kasi ngayon ako nakasumbatan na so ilmu ang yung pagriatan. Ini tablig nak nabasi sa Pilipinas. Niya kay dito sa sini inumbali sa paman na India. Ay mimbolo na sige na Muhammad Ilyas na sige na Muhammad Ilyas napakatata na niya na ay akida niya na patso na Sufi. Mu'taziliyah, Qadiriyah. Amanas kanya ni miyan naunson. Na nasiku akida na soma maturidis kanyan. Nasiku fiqh na Hanafi. Pia kata na tanay yan. Ako. Paman na ako na. Katan tanong na Sufi na makamiya kalala kapakasusupak yan si kukuha. So pakad na sunna. Agyang na Sufi. Ako. Napat susun na gyang na paman na ini paman na ini bagbag rin sa gyang ako na. Gyang paman na tablig kukatoy mirong. Na paman na ayamala asasyan na ipridu isosopak ko gulbo kong mga ulama. Paman, nagilala kayo sa dunia. So, nadita ka taon sa Pilipinas. Ugid na, masisipat taon sa Pilipinas, kad na ba't yaknon na pure. Na did na buwan yan kapumakin kakukuhan. Kagiyong tayo maunakiran, na giyong ta manamiyan na example iran, na tira na nga di tanong di ka mabugay sa ilmo, nag-ipuro ilmo. Na lagi datigin ng maliukasan, na napanang gilay nga ubang ami pagaw, aging nga miyaso kasi ilmo. Kalagi na tira no paman na tumutunda ka sa kambing, nasugod ka ko isa grupo nanto na reto tunda ka na nakakuhan. Aso, naubat tigin maalis o tindig ka. Paman na miyabati amiyagi nga paman na grupo at tablig. Nagito po paman na ay asasakyang balisi na paman na pagadun so agama, ada bong kapagilmo. Di tanong magadun ko son na agusi ko Quran, kasi iti sa isiran magdun sa kung takita ba inbuala ni Ilyas. Nagiti pa man na basta inbala na manusen at nakaribatan niya. Tanto na iti Rasulullah, kullukum khata'un wa khairul khata'in at tawabon. Lango nga nun karibat na pa man na ay mapiya ko pangariribat na sudito bat. Nagiti pa man na sus kami pa man na ad na miya so na may tukwa agama na aya po na maranami na anton na ay pa man na saka di magagama na may sulga so agama kung kapakasurga ka. Kapia ka pamanami ali tanong ta ayat. Di nga ni pa ka surgo ayas ika mo apat sa kang grupo. Kapaman na sika kabedyang ta makapuo manaya obabu paman na dako mako sigirawa ay ako yung kapeda na ako. Nagina paman na miya makareregi ako. Paman naging paman na ka grupo na miya ka pipi ni asar ka balun ka so grupo nga ay suporta si ko agama kana bagong ta grupo nga na ayon pa kasulod so agama nga nanay no miya pasaduto ako nga paman na malaso kataw kapag kaging tablig na malaso kataw ya meron adisu kataw ro naging iya paman na pagremi na paman na naino ko no paman na santa no bumata man nga pantagusan ay manan yan na knabumis kano reredu mga pagremi tablig knabumis kano paman na pakarata ugit na aya ditano paman na terima na suribat kami kaysa na adnay sa malawlama siya kini Ibn al-Qayyim na isab kububi ni na ulama na siya kito al-Bahari wa usa saykhian uto na penembag niya na unta saykhian natira na Ibn al-Qayyim na ino nga pasimbaga sil balbahari pa man na kamubian ganan tinaway nuhibbu shaykh lakin al-haq ahabu ilayna kamubian niya may tigil si kuan unta shaykh ogid na mas kamubian na may so benar ay man ang itip tindag tanong kamubian na kan so grupo akan ogid na mas tumo na ka so agama ko agiti benar giti pa man na patot apa man tindag tanong